Nagpakitang gila sa mga batang atleta sa ilang kahanas sa nagkariyang sports sa Batang Pinoy Games 2025 sa General Santos City. Samtang first Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz, dunay mensahe sa mga batang Pinoy. Ato kining silipon sa report ni Efren Mamak. Mabati ang fighting spirit sa mga batang atleta nga nagtigi sa nagkadaiyang sports sa Batang Pinoy Games nga gipahigayon sa General Santos City. Sama sa dulang nga wrestling, karate, taekwondo, futsal kon indoor football, basketball, beach volleyball ug chess tournament. Usasab sa miobserba sa dula nga weightlifting, mao ang first Filipino Olympic gold medalist nga si Heidelin Diaz Naranjo. Matod niya, ang kalainan sa weightlifting karon, doon na kompetisyon kung itandi kaniadto nga nag-inusara lang siya sa kompetisyon. Batang Pinoy, it's a good thing kasi dito pa lang sa Batang Pinoy ay may competition na talaga to win the medals. And I'm happy that there's a lot of LGUs supporting. Gawas matud pa sa pagtutok sa kompetisyon, doon na say advice si Heidelin sa mga batang atleta. Sa lahat ng Batang Pinoy na naglalaro ngayon, enjoy the competition, make friends. Samtang gipanigurusab sa ubang LGU sama sa taga Zamboanga City nga anaa sa mayong kahimtang ang ilang 227 ka mga atleta nga nagtigi sa 17 kadula alang sa maong national sport events. We make sure na well-dressed ang ating mga atleta, yung complete uniform, and then yung allowance nila per day is 1,000. And we made sure na safe yung pagpunta at pag-uwi. As of 2:50 PM adlawng Miyerkules, nanguna sa medal tally ang City of Baguio, gisundan sa City of Manila ug ikatulo ang City of Pasig. Ang maong event gisalmutan sa halos 25 ka mga delegado gikan sa nagkalain-laing lugar sa nasod. Mulungtad kini hangtod October 31 ning simanaha. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.